ulan. Oh, papa. Sabi nila, no? Lang. Ayaw ko ito. YouTube nila, live YouTube, di ba? Live YouTube. YouTube live. Ulan sa Cebu. Oh, dara dami dire. Oh. Oh. Ngit-ngit kay palibot. Ah. Ah. Sa pa kanay monda tayo. Kita ka uli ani ron. Tugas uwan eh. Ya, boy, basa. Ngit-ngit yang langit, ang langit. Ang nagbangutan ng langit. Ito lagi kay sounds. Oy, nanas daddy. Nanas daddy. Daddy. Hayag dito na ano, hayag pero diri dapit ngit-ngit. Mas payag-payag. Hayag dito na ano. Ngit-ngit diri. Ay, water. Puno sa mga binungkag diri, binungkag. Pero kung nabasa ka to, wala ka to nabasa dito ang kuwan na, trading machine. Tapos, ano, imong gitak ko ba? Basi ang iyang kuwan, kana pareha yung nana. Mo, kuwan ba? Banaw ba? Wala dito? Kung mas tubo. Dito ka kuwan eh. Ganda. No. Nagbanaw na mo agyanan. Hindi na may kalabangan niya to. Naman dito ang mga exit, oh. Banaw na. Ano, basa na tani.